Kani nga episode atong paghisgutan giunsa sa mga vloggers sa social media ug sa website owner pagkakita online. Before itong pasalamatan ang sponsor, gusto ka ba nga mobasag libro pero wa na kay time? So pwede ka og magamit og audiobook instead nga mobasa ka, maminaw na lang ka o sakto na sa panahon nga mag-commute ka pa balay pa trabaho or sa eskwelahan or vice versa. Instead nga gulit kag libro, magbasa, pwede lang ka maminaw. You can download sa description sa Amazon audiobook and daghang salamat sa atong sponsor. So balik ta sa atong topic, giunsa sa mga vloggers sa social media o sa website owner pagka kwarta online o pagkita online. So sana is advertisement. So ang advertisement sama sa makita ninyo before ni play ni nga video or tunga-tunga ni nga video na mo play nga ads or sama sa mga YouTube nga ads nga before ka mo tan-aw og mga video sa YouTube na ay mo gawas o before ang video sa YouTube mo play na apay advertisement. So sama inana makakwarta ang content provider just like us o ang YouTube nga platform. So gamit ang advertisement diha sila makakwarta. No, ang kanindot po sa YouTube is na-share from the content provider para sa amoa o sa YouTube platform mismo. Sama sa website owner, makita ninyo sa website nila na yung mga advertisement sa kilid or sa post nila diha makita pod. So usa pa na ang advertisement. So sa social media sama sa Facebook makita nimo ang target advertisement. So for example, mo visit ka og website, mo search ka og topic inana, and then kadto nga topic gitrack ka sa mga advertisement company, advertisement website ug ibaligya na nila sa Facebook or trackon gihapon ka gamit sa Facebook. And so mao na sa Facebook makibaw-an unsay mga interest, makita lang nimo nga ang research nimo outside, for example sa Google or sa mga website, makita gihapon nimo siya sa imong news feed. Sa mag-search kag Lazada, not a sponsor, kita gihapon nimo mga items nga imong gi-search sa Lazada, AliExpress o unsa pa nang mga Shopee diha sa imong Facebook page kay tungod na sa advertisement tracking system nga naka-embed sa mga website and ginahatag po nila sa social media. Mo nang mukalit lang o pop up sa imong Facebook newsfeed o for example naka-interest, so may posibilidad nga mag-click nimo na or ganahan ka na mag-click nimo o ma-resulta na into purchasing that item. So usaw na ang targeted ads pod sa Facebook. O nabalita po nato inadtong mga unang mga tuig na naay kita og Facebook bridge or sa Cambridge University, I think, if I'm not wrong, gibaligya nila ang mga user account or mga data sa mga users sa usa ka company para mo to targeted ads, mga possible na mga interest para sa targeted nga mga advertisement. Usa lang pod na, so uban pod ang mga data mining, research para lang makita kay karon ang data is importante na karong panahon na pwede na nimo kuha ng data, i-data mine nimo, kuha nimo ang mga detalye o kuha nimo ang mga tao nga kani sila mo ni interest nila, pwede na sila targeton inani nga mo ni ilang gusto, pwede na sila baligya ni ilang gusto inani. So dako ang chances nga dako kag kita kay tungod gitarget nimo sila sa katong na mga interest. So usa na sa mga possible nga mga ginabuhat sa social media. So mao na nga mag-careful ta sa atong ipang post, ipang search online kay possible nga ma-trace ta or ma-track ta
inana nga system. So to sum up, giyon sa pagkita sa vloggers, sa social media o sa website owners, mo na ang advertisement. So gakuha sila advertisement from, for example, sa website owner o vlogger, ilang magkuha sila ads sa Google AdSense or sa mga ads services diha, and then i-post nila sa ilang website. So gamit nato na ay percentage ang platform o ang website owner or mga vloggers mo nang makita po sila. Og sa social media magbutang po og video nga mas detalye pa inani about how they generate money og unsa pa na diha. So daghang salamat og I hope kung ganahan ka inani nga video, you can like it and subscribe to the channel, or kung di ka ganahan, then kaiba na kung sa buhaton. So see you in the next episode.